and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Anak, bahugal niya, bahugal ni noon, sayop mo ko na, bahugal to, bahog na. I don't think mukhaon ko na. Ay, gasa, maginis English noon. Giyahak na, naka-adapt mahugasyusong dako. Oy, kung mauna, iulit ka sinyo! Nahibaw ka kung asa nga mo? Awa, giyahak kung ingog ko ulit ko baw diya. Mo din nakapait. Kaya dili ka mahimong iuli, kaya huwag kong mahibaw, tagadiin kang tuhan na ka. Jason. Jason. Mula ka mag-uhong, ay kalit lang nga. Misulpot sa kong kinabuhi. Bosa, samtang wa ka pa makailan nimo o mahinomdom, nga niya ka uban na kula. Kaon! Kaon na kung sa'yo na anak ko. Aon dili ka magutman. O, niya mabalikan kasi mong kusog. Kaon! Iko. Wala lagi magsikit ang akong buko-buko. Ingo mo na nga akong tiil. Magkalakaw na kong tarong. Kana! Mas maayo nga mapahiluna na to og tarong ang imong kaugatan aron masiguro giba. Na. Okay na. Salamat. Kalaong buda to. Siya man may kihuna-huna ka. I don't know. Ano na sa day? Pero, bisan sa awas pag hinumdum. Huwag ko yung hinumduman, bisan kamay. Musakit na lang akong oo. Yuw! Ay, pugsa! Sa pugso sa niya. Mabalik na ka ng imong panumduman sa hustong higayon. Ay, pugsa! Ano, akalain na ba ko? Oh, tulop lang si Kasimana sukad sa maong hitabo. Pusa yung pugsa yung kugulingon. Jason na. Eh, mula ka ko ha. Unsa man mo, uban ka. Asa? Mag-usa ta din sa merkado, Inko. Kuan, may pisto ko sa isdaan din Ako ni guni, Pedro guni. Apan lain ang namaligya. May mga tindira ko o kaulingong abot sa kong bangka nga pangisdaan ang ritso nga itumo din Mau ba? Mga yun ang isda, nga ita. May hatagan man ko. Ha? Kinsa? Akong binangga. Uy, lo! Si Bintot man ikitagbo ta. Patragnaw na ko. Kali na. Bintot! Tot! Uy! Ikaw, Pedro! May adlaw ni bali ako. Palit kang bingka ko. May hilom na. Dagway ba ni mo? Dili, oy! Mga musta ko ni mo. Kung budayon ka ba ning higayon na og patuli. Ha? Ay, ingko sa ay. Ay ko pagkawawigon. Abi pa lang, wa pa ko'y tuli. Tuli hindi ka. Bida. Ingko. Ayat ni isa pagod. Makabati ng kauban ni mo, mawuto. Lagot na bakos na nga na. Maglagot kung kakita ko gwapo. Ingon ana, ginadong. Basta bati tagnaong. Niyate sila. Tabla na magbiingol kang bati kong naong ko. Bati di. Bati! Hakla. Huwag gani kumingol anang. Huwag gimingol anak kong nanay nga. Kanunay may nag-uban? Nanay mo to di mo. Sabong kalaban yung anak. Mamakat gito. Ngisi man ka. Kamilos ka? Bintot ko. I didn't say a word. Yay! In English man ka? Sa Amerikano ka? Kibaos ko na, oy!
Ay sige hinambog niya. I know English because I'm school. Ah, okay. Yes, I'm school. Oh, bitaw. Bibi. Padaplin kayo mo agi ko. You are blocking the highway. Katawa. Bakit si blocking highway? Ay, sige ngisi. Ha? Atubang ka na ko, kay dragot ko. Diyan mo, ay. Ay, bida. Lagot ikang tuwa na da. Gwapo kayo. Musang mo talaga kagwapo kung pahiyom. Makapabayot buang nga da. Makabayoton ko. Pero di ka pa da. Bayot ko taon bintot ni. Bayot ko. Hay! Makalagot! Ni ako kay... O ni ako naman. Ni ako'y kompetensya sa kagwapo din sa isla. Buwiset! Oh, hay, cuman iha. Mau niya ang pwesto na ko ganun sa isdaan. Kung magpakuha ka ng mga isda din eh, baw na kagasa. Okay. Mahimo bag. Mulibot ko makadiyot ng dapita? Oh, sige. Pero, psst. Ayaw na palayo ha. Mula ka ang tarong taon. Ah, sige. Dito na akong dapita. Maayo kay nakaabot pagid ko og 5 ka book ining hotcake nimo, Ti Esther. Paborito magod kining lula ang imong hotcake. Lami man sad gyud, maong dali ra gyud mahurot bisan sa iyo pa. Sige ha, adto na ko Ti Esther. Ay! Oh! Ang hotcake! Gotcha! Hi. Hayan ang naong nimo. Buhi ina, bastos. Ang hotcake? Mga akong boobs. Oh! Bastos. Way batasan, manyak. Siya pa'y gitabangan. Ako pa'y gisagpa. Hoy! Ikaw ha? Abusado ka? Ba't ka bagay ka nila sa mga lapit? Abusado ka na ha? Ha? Nga naman. What did I do? Because you make masama na you make a kumot sa boobs ni pinangga na ko. Salbahis kang dako. Wa maganay ko makakupot ato. Imo kong giunhan. Bagay ta. Really? Ay kong nililihan ya. Bagay ta. Really ni. Kasi ka ito yung ngani mo ba'y? Ang tahan na ba? Ay kong kabaya-baya. Kay di tamigo. Igo ka na ako. Really ka ron. O sige ito yung pangani mo, Noy? Oh, sino? Hala! Nuwi ko na ko. Dili nonoy ako nga ang bintot. Ah, ni Bintot. Oh, sino yung bintot? Klasa gini mo eh. Hilas kay ka ba? Nganong manang ka na ko? Suman, gitigwangan ka na ko? Obviously, maguwang ka na ako. Kay mas matured kag dagway. Agoy. Kung gani ka amigo, mong di ko magbahay ni mo. Magmanoy na lang ko, agi pangatahuran. Tsa! Ikaw ba? Gitigwangan di ka na ko? Hilas! Hilas ni mo eh. Ha! Gwapo na kag usa ka kaligo na ko do. Pero mas appealing pa ko nimo. Tupad ba ta? Tupad ta oh. Oh! Ay, kung gising, sihip. Bagay ta. Undi ko. Sukol! Inala niya ko, gikapoy ka nagkabot ako ha. Kay buhi antar ka. Agay. Ay, gikapoy na ko. Ay, nang di mo kam sukol na ko. Ba ni mo pintot. Ikuptar ka ni mong ng gwapong lalaki. Agay. Nga, ang kikakabot niya. Utot kikagot. Siya! Dapat niya. Sige na ya, ato na ko. Ginuhin sa ko eh. Hilas! Bantay lang niya kag magkita ka. Di ka pasiloon siya mong gibuhat sa kong pinangga. Ngalan ko lugmanoy. Hilas! Putot ni mo ikumpara tong gwapong lalaki pintot. Di ko putot. Short lang ko, short. Hilas ninyo! Bastos daw hana, pagkagnaong. Siya pang unang lalaki nga nakakupot sa kundugan. Kalagot ka na naon eh. Hindi na virgin ang akong boobs. Bastos siya. Gwapo unta pero bastos. Unsa ba nanay mong pahiyom ha?
Ganina pa man ka, mura jud kag mawa si mong naong ba? Wain ko. Mawa, mong naong mawa. May nakita lang kong babae ganina nga gwapa. Guwapa man ka. Nga, nailailan ni mo. Wa, sagpa ko. May noon. Usa! Uy nga luman. Gitabangan ako siya nga di mahog ang gipamalit nga hot cake. Kay nagkabangga man min duha. Huwag yan nga, anong kisang ka nga gitabangan man ka ni mo siya. Tabangan ka ni mo. Apil man akong kupot ang iyang bobsing ko. Usa! Pagkaliwatag mo na kusbatan mo pagkuwi. Ninja moves ba? Ninja moves. Murang daghan kay kong matuhog na babae kini adto. Oh, para dong. Para dinila mo dong. Para. Ay, sa ilo dong. Una na. Naog ta. Anak ng bayah kanang may tindahan sa ubos. Maunay bayah sa kong pinangga. Ug ang akong hatdan ning labas nga isda. Imong anak ko? May anak baroy. Nga kami na mga idara. Ah, imong paryente. Dili sab. Ako nang gipanguyaban. Tadaod na. Pero, hapit ako sugda. Dali. Mangayo tag pangatahuran. Na. Ingnang maayo kay tahumon ko na niya kung barong. Mamisita rin sa iyo ko? Oh. Modeng, mo na imong gisulob. Mayo! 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 Insana! Oy. Insana! Okay sa kung salamat. Unsay paliton ay? Ay, Oy! ay, salamat aling. Nakabantay ka gud sa akong kagwapo. Bagang buling. Apo mula. Lamoy, dili ikaw. Aw, Kanang kauban ni mong batanon. Sugod eh. Otsay imo nga gwapo. Ay, Dili ako ang may tuyo iya. Si Inko. Nagiahak na. Kung sa may toyo mo, Pedro, si Lili na bahala ni mo. Bisi ko ay, Lili. Dire, ari-ari tindahan, dire. Day, dadaling kay. Balik ko nga day. Day. Ingko Pedro, ikaw man ko di ay ni. Kasi ato ingko. Oh. Ikaw? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!